Anay pasayron mularga unta padong sa Ormoc City padong sa Sugbo agis Pantalan. Nalahos katanggong kinihuman nasakpan nga nagdara og pusil ang dinakpan usa ka kanisiman og dihang pasod kini sa may port terminal na diskubrihan pinagi sa scanner ang armas nga gibutang sulod siyang backpack. Dahil ang pasayro unta nga si Alfred Tahanlangit, 41 anyos og taga Barangay Manlawan sa Tabango, Leyte. Gimakak sinakpan nga iya ang armas. Iya depensa nga posibleng gisulod kini dihang naglinya siya padong mulukat og piket. Hindi kinakawa sir kay bukod sa mga sir kaya igwa mo magkuha sa akong mama dito sa Cebu sir, akong anak. File kami kuan violation of 10591. Ang file may kaso, i-increase na mo siya. Panawagan sa mga biyahero ba, para dili ta maabala, kung sa mga bawal, ayaw mo pagdanda kay makaabala man sa inyong biyahe.